Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Sagrada Familia, the Holy Family. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 41 ngadto sa 52. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus muadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila, apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala makahibalo diini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nakit-a nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila ug nangutanang. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka kaayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.